Medyo ko'y tulog taron. Masa daig ka? Galing ka daw na isaba-saba. Saba kay tindahan ba? Saba ka ayo. Gabi pa na kadlawna na lang, ibuntag na lang. Kung nag-open, mas nakabalos ang curfew, no? Sa di sila. Dili, sirado ang tindahan. Nay, nag-inom. Ambot, kinsa nang saba kayo. Ito, no, pwede ko lang tayo i-report sa kapitan. Barangay. Barangay. Ko man dyan na. Napag-iguro. Madunggat pa man ako yung tingog. Kung saba ka ayo. Takatulog ka balong natin mga yoga-yoga sa... Pilang piato ba? Ay, medyo Saan mo po? Bumiti ka. Lain pa yung ato. Bumiti ka na idalang... Si Bambi. Si Bambi. Si Bambi ba? Kisa kay Bambi. Taga, unahan. Ha? Sa Bambi. Gwapo itong ang ginoo ko. Anak mo doon no? Ano kung pala? Si Bambi, uy. Itong trabaho, 7-Eleven ba? Ano ka na? Dapat ball. Sa 7-Eleven. Kaya nangawat og Mintos. Na Diyos ko pati Mintos kawato. Ah, Naunsa naman napakabol. doon. Pilar naman tayo Mintos. Bilisin niya. Kaila kang babing. Kasi Bambi katong dito, banan ni Kuan. Kato nagtrabaho convenience. Na football. Kay, nangawat. Awat og snowbird. Ah, uber na po na. Di na nakatuuhan ng gano'n. Kaila ka ni Kuan. Ni. Medyo kong storya ka kasi. Sa kuagikan ba? Kaila kang Marco. Ako nga. Nagtrabaho ko an Unitap. Ano man? Nagtrabaho lang. Ah, Ang nagtrabaho. open lang ko. Nanitrabaho na siya. Napasulod na siya. Kita ka ng upat ka hektarya nga yuta ba na? Kita na? Dili, uy. Ha? Kita pug ko. Ako hindi. Sila, uy. Matay mo. Kita ka na. Kita ka na. Saan na? Ano oh? Wala na. Nanghubugda ba? Uwi, ano naman na siya? Dili man kung hubog ganina ng saba. Bago po na. Ano, babae? Babae, man na. Di na mao. Laki na. Ato ako nang hubog da. Pudbi. Kasaba ka na inapatuluga. Nahubog naman ng mga tao. Dali, sino eh? Kapte, kistorya ni mo diya eh. Hubog ng hubog ko. Kabaw. Hayag. Isa man si TikTok din sa kilid eh. Eh, kasayo pa nag-TikTok na. Nanira naman ni si Diding eh. Ding! Ding! Isa pa ka rin. Ising, ulit na ising. Hubog ka ising. Yung mag-vote man ka. Ising, hubog ka ba? Mag-vote man ka. Saan naman Ding. uy? Ding, isa pa ka Red Horse, Ding. Bayaran na ako mga padala akong bana, Ding. Ay, kakatoy. Maho na pang diring kuan. Ano, Ding! Isa na lang ka Red Horse, Ding. Bayaran ako ugma. Sing, wala nang tao na sing. Nanguli na sing, nag-outing. May tao na sing, sarado sing. Ay, pag-walk na siya, wala. Pero musong ko rin buong naong ron. Ang sana naman pod! Panawag! Deng! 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 Isa na lang karidors, babayaran ugma, Deng! Ito ba ng bangko ang butang ng guba? Nakatawa po na si ano oh, si Bibi oh. Sakti. Ayabi. Oh, kami si Bibi. Namari niya magkanduay dito, Deng. Kaduay? Oh. Wala na. Si Ising dito nagsaba-saba. Ay, sige dat nagubog gabi pa di ay. Kinakabantay, bigyan na nag-post na siya sa Twitter no, dagang kay mga bulag. Nag-profile picture siya itong niya, dagang kinagkondolensa namatay. Nagbulag sila siyang uyab. Katong gitagaan niya duha ka motor. Ay, katong nagsakyanan, nanisakyanan ka ron? Dulo ng tuloy kayo. Sing. Sing. Sing.
Linda. Good morning. Good morning. Asa mo? 2 days na ka nag-inom diri, anak sila. 1 day, 1 days and 1 night. Asa man? Kasi di ka sa problema nimo. Power ka! Celebration for the victory! Victory, sa ka nakadaog ay. Ate ka nakadaog sa? Uy, Tarong na dasi. si. Tarong. Ibulagan man daw ka. Ay, gibulagan ka? Kita ko si mong post sa Twitter. Ano maganda si, it's better to, it's Better to accept. Mali Yes. nyo. Mali niyo ako. Tama, baka Wala na. akong bulagan. Ako ni bulak. Ikaw ni bulag. Wapo. Ngano ikaw may nagubog. Ha? Oo, ikaw may nagubog. Hello? Ang laki ni mo dito, happy ka ngayon. Nag-drive sa kyanan. Gani. Tao no? Bulagan ang buka? Taon na naman to. Okay na ko ron. Kinabot diha. Malaban na. Laban lang mo sa life. Uy. Ako mahihiya. Laban na. Shot. Ano naman isulod? Laban na mga pipak mo. Ay, sa pagkapi, mag-inom shot pa. Ay, sus. Ako nakasabot ko sa imong gibati. Kasabot ko. Once your heart is you're broken your heart. You need to you control Kasi control. your emotion. The real emotion. Sige na. Uy, kabalo jud ko na ikaw ang... Yung laban. I know you are a fighter. Ako pa yung palapano na ikaw ang nasi inom-inom biro. Hindi na. Sing. Okay na, sige na. It's better to Salumi. Salumi. Ito nung hinihip og minor. Salumi. Tama. Sing, it's okay, Sing. It's better to be silenced than the... Ano to? It's better to silence. It's better to be silenced than to... Kabalo ka, kada imong bana sa una. Ay nada. Ano, huwag tayong ambulansya, Bilo. Uy, yan ang isip. Naman ang ba sa Ayaw pa ilad, you can never can. Wala, nabulag na gani sa kong bana. Wala na, single na ko ron sa ako, single mom. Siya may nag-drive sa sakyanan ron. Oo ba nang pwede mo? Dako kay tutoy ang gipulis. Dako mo kay bilahan, murag batito ka dako. Okay ra ko. Uy, okay ra ko. Ituran ba dyan? So, ako din, Kapangit. But anyway, okay ra. Shot. Ayun na pag-shot. Sing, ano lang, Sing, inom, Sing. Tara, muli ang tawa, tara na. Pagulit mo dito. Ay, kung Labani ba imong kung niyog. No. Sige na. No. Ay, kung ko na. Laban. Ano? Ay, nagtanong ka. Di na, guba ng bangko. Tara na, kadayungan ka naman. Ako ang ibulagaan? Oh, ikaw may nagkuan. Sure ka? Kaya pa? Ikaw may nag-inom. Asan yung balay kayo sa lumi? Namalin na ni, uy, kaya kita pa rin narimati yung balay mo. Tara. Alin mo. Okay ra ka. Okay ra ko. Nakamove on naman na siya. Ikaw naman, wala ka move on ron. Ha? Ako may nagubog-hubog. Hindi man ako ang nagipasakita. Tingnan lang ganit ko. Dapat dyan po nga ka-move on kay mong Facebook, gani password ni mo, kuan, iha pa dyan po pangalan. Saan na ito? Saan na ito? Uy! Pre, inaog ko. Ha? Abre, ilag ko. Oh, ha? Ilag Josephine. Abri gani. Buntag man ron, abri. Huwag ka sa bata, oh. Isa man. Ay, dito. At ito ilag Josephine, mangutang ka dito. Ay, di. Di, garantor ka. Di ko napakutang dito. Na, Garantori ko ba? Mangutang tag... Napakutang to kami lang. kapi na yung mga dapat, kapi. Bani ko. Gubanan na ka ha? Asa ko nung gubanan? Katong pagka-bulag niyo, bulag po ba? Bulag. O gumawa ng ubani ko. Sige, ba natin ka? Hi, we are the Digas
Good Vibes. My name is Tinkerbell, aka Salome. My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Luvina, also known as Wang Ising. Ayan Yes. everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Digos Good Vibes. Please don't forget to subscribe sa our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 Yes. PM ha. Oo. At saka hindi lang po Chismosang Silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kaming mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling Yes. vlogs. Ayan. See you po sa Thank next. you, thank you. So ayun, don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye.